Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta na kamong tanan diha no? Ug karon dai mag-upload ta og mga asoy ni Kuya Goliath. Ang title ani ang bisita. Unya sa sunod nga semana mga ka-DJ, mga ka-listeners, ato nang inadlawon gikan sa Lunes kutob Sabado. Maginadlaw na sad ta og upload pagpaminaw sa mga asoy dili na tiningog kay kanang kuan kapuyan ko mag tingog-tingog og edit taas kayo mo nang ato na lang ni isang inadlaw ni balik sa una na kung upload nga kada adlaw kaisa hantod maabot og unong kaadlaw kutob Sabado. Ug di ta maglangan mga ka-DJ, mga ka-listeners, ato nang sugdan ang mga asoy ni Kuya Goliath, ang bisita. Ug daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners ha, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Si Kuya Gulya! Mga bata! Amen ni Kuya Gulya! Kabutan ninyo mga bata mo! Iwat mo na ko! Hinay-hinay lang mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Pasuhin na ni Kuya Gulya! Ah, sige! Panglingkod mo, paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo! Paminaw mo! Mao ni istorya niadtong karaang panahon, dunay agta nga usara ka buok ang mata! Migo, kay buutan ka man nga bata, nako'y hatag nimo. Unsa man ang hatag na kumigo? Aw kung ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus tus! Og dito nagkasuod og nagkaamigo ang agtang usari mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Ah, agta! Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, ni nanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang buutang nga bata. Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Goliath! Dalit ka ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Asoy ninyo ning simanaw na nga naguluhan. Ang bisita! Day, Maricar! Pagmata na, oy! Magduha na kas biyahe na. Ah, oh, tay. Magawas na rin kong taot-taot. Oh, sige. Lahos sa kusina, ha? Andam ng pamahaw. Oh, lagi, tay. Mahimog mo una lang kagamay, tay. Kay mag-impake pa ko sa akong mga dadunon. Oh, sige, anak. Murag din ako kabalik ko syudad. Dito sa bahay sa kumpana. Si Rex. Apan nipati gihapon ko kay ang hawa niya. Bisan pa man sa iyang kabisyoso. Di man sa ko di kalimot kabana ko paghihapon siya. Ug may responsibilidad ko isip iyang asawa. Ay, duka pa pero kinalabugikan ko sa iyo aron. Di ko maabdan og grabing traffic sa syudad. Ay, mabiyaan na sad ako sa tatay Normer. Siya na ba yung taong usa din sa bukid? Nya karon, biyaan na sad nako. Sige lang tay, mubalik ra ko. Isaad ko na. Maayong adlaw, te. Sa may nakaayos adlaw? Oh. Noon sa ka man taon ay Maricar? Napo na naman kag-abot? Unsa pa may mahimo nimo din hisbay? Pwisit. Pasensya na tiha, giubanan pamanggod nako si tatay. Da, reasons, reasons. Ma! Nanang imong hilong umagad ay, wa palibak. May kay di ka na. Mayong hapon, ma. Ganihara kay ming pinaabot ni mo day. Gipanggusla na gyud mi. Way tarong sudan sa paniod to. Sige na, sige na. Pagluto na dito kay mobawi mig kaon sa panihapon. Oo, oo, ma. Tessie, ma, nauli na si Rex? Pagtuon mo na mo, kwartsa. Oh. Hilas ba yan nimo? Oh. Amot lang oray hain na ng bana nimong utrong badlongon. Pagluto na ko na dito, be. Tuma na, uy. Lakaw na sa kusina. Ingos-ingos mo kaniya. Ako padungga na be. Samok ba ya? Oh. Pagkapoy kita gikas trabaho. Kitong pa tayo mong naong nga lupig pa'y Bernisanto. Oram ko ni kaso ko, gimingaw lang kong tatay. Unsa? Pangag sa ilong. Sige, mingaw. Ikan ka pang gani dito. Mingaw na yun, mingaw. Uirsad kayo. Nabala ka man ko niya. Unsaon siya naman lang kung usa sa bukid nga tiguang nabayataon si Tatay Normer. Unsaon naman lang si Bakog may mahitabo niya. Baya. Kigool. Baya ni mo. Guol-guol ka man tatay ni mo. May magbata tong gamay. Balan to siyang kagalingon, oy. Eh, shh. Karino ko, be. Shh. Uy. Ay, duko diha. Gutom ko. Unsa man? Ha? Napa mo sudan? Oh, murag napay nabilin. Ah, lakaw, lakaw. Kari ko. Yung ko. Una ko malakaw. Mulakaw. Mo pa gani pag-abot nimo lakaw na sab ka. Ah, itiksa na magani ko. Ay, nimo. Ay, pagbuot, mulakaw ko. Ngano? Imong kwarta ko igasto? Mao ba na akong igastos akong bisyo? Rex in town oy gabiin na. Di jud ka kapahuy ang imong pag-inom ha? Wa man gihapon kay pagbag-o. Bago, siya ang New Year? Ay, kahilas ko nung manulti. Ayaw pagbuot kay ako ng kinabuhi. Unya unsa naman sa kang orasa mo uli? Lasa ko nimo makapangutana. Ah, na, tiksa na sad ko. Probida gini. Ah, dali ko, huka na yun. Lasa mong utana nimo. Sumayran ko nimo ini baya, ha? Usa? Rex. Hoy. Layo-layo pa man ang tayo New Year, oy. Sige naman kadiyang pabuto. Nagdali ba ni mong ubo? Alingugngog kaayo. Mahimo ba? Ay, kung pabati ang ubo-ubo diha. May sugo ka na ko, te. Oo, oh, day Maricar. Ah, day. Tay labhanan ay, nagtipon og na in town. Wala na kasi na nga milabay sukad sa imong pag-abot. Pero wa pagyud ka magpakabal nag mukihol diha ang manglabad day. Day oh. Ikaw na lang kay gipaabot na ng labhanan. Noy, nara ay, nangamay na nimong mga bulingon. Basi ganahan kang manglaban na ron. Ay, di man madati. Di mahimog ugma na lang na. Laing gyud kay nga akong lawas ron. Ay di mahimo oy. Wa ko'y labot kung unsa nimong gibati diha. Oh. Basta kay tumanang akong sugo. Inigbalik na ako nya gabundo lang gapon ng mga labhunon diha. Bantay ka lang gyud nako. Ginoo ko. Anong ingon man ini ilang pagtatar na ako. Lex Ngano pa? Rex. Wa sila kaluoy na ako. Di sila kabaog. Musabot na ako. May pastatay, Normer. Day, Maricar, Anak, kung dili makaya sa imong lawas, ayaw pugsa. Ampingi intahon ang imong panglawas. Ang imong kinabuhi, anak. Tay. Tay. Gimigaw na ino kong sabot ni mo. Karon og mahuman ko sa akong mga buluhaton dinhi sa bahay. Mabalik ko sa bukid. Ako bisitaon ang akong tatay, Normer. Paabot ako, tay. Kalain ba sa panahon? Wa na gininuon ko magabisita sa akong mga pananom. Sige mang uwan. Oh, si Day Maricar sab. Nalimot na ka siya nako. Matod niya mo bisita siya. Apan pila naman kasimana ang milabay. Wa mangyapon siya may patimaw. Ay, kalain rabas, pamati ko sa kong lawas. Pirming, pirming huot ang akong dughan. Ah, di ko kalugsong aron mangayos akong maintenance sa health center. Kay delikado mang igawas-gawas. Lain sa kayong panahon. Oh, hinaot nga mahinomdom si Day Maricar. Ug bubisita kini nako. Aron may kauban ko din hispayag. Anak, Day Maricar. Gimingaw na ko nimo, nak. Day, bisitahan na si tatay. Kakapoy ba? Unsa naman ko anyway. Naluya man hinoon ko samot. Kaya pa kanina akong mubiyahe pa sa bukid. May igong kusog pa ka kung mapadayon og bisita ni tatay. Hindi ko magpadasa kung kibati. Misaad ko ni tatay nga bisitaon ako siya. Busa ipadayon ko gyud ang akong plano. Tiwasan ko na ni impake nga akong mga dadonon. Ug mugikan ako samtang wa pa mang mata sila si mama ug ati Sally. Andam na ang tanan. Nakaluto na sa kog pamahaw daan aron wa sila ikasulti sa akong pagbiya. Hoy! Oh. Maricar! Mulakaw ka? May damang kanda kong bagay, giasam ka. Mo bisita kog tatay sa bukid ti Sally. Biya, ana sa nimong imong trabaho on din hisbay, mao ba? Mobalik man sa dayong ko. Oh, di ay. Mutubag para bagid ay. Halama! Mubiyahe na sa ding imong fake nga umagad ay. Mobalik na lagi dayon ko. Maura man yun ang imong madali ba? Ay, hingos-hingos din ka diha, dayong hilak. Unsa man, magpalaban ka? Di kinsa man, sa imong bana ni Kuya Rex? Ha? Nga utrong putong way paki nimo? Ikaw yung bayhana ka, no? Gahi ka gyud kayong pasabton, ha? Ma, nagpahibaw naman ko ni mo gahapon sa akong plano. Usa pa, di man ko magdugay sa pagbisita sa akong tatay. Mong tugutin na lang ko ninyo, ma. Matamparos ta man gyud ka ba? Kapila na ko muingon nimo day ay kung tawgag mama kay luod kayo. Peh! Apan inahan man ka sa akong bana, ma. Hunungin ako ng imong drama, Maricar. Ayaw, lakaw. Pero, ma, Bungol ka? Ha? Bungol ka? Ingon ko, di ka mulakaw. Ayaw pag hinaw diri sa amo, ha? Pasagpaan tamang karong buanga ka. Ma. Sige na, uy. Uy! Hilak-hilak. Lihok na ko, no. Ibalik na ni imong bags kwarto, uy. Kay di ka mahimong mulakaw. Ipabadlong, uy. Pag-andam na hinoon sa among pamahaw, be. Aon sa man, nakaluto ka na? Mura, ma. Kay nanimaho namang sudan sa kusina. Sa'yo pa kayo nag-andam ang gaga. Aw, may noon. Kay sayong naghikutar. O, sige na, Maricar. Balik na sa inyong kwarto. Why, lakaw, ha? Busa, balik na dito og iandam ang among pamahaw. Pagdali! Ginoo ko. Laom ng kape, pero ang totoo. Wa pa man inom sila sa sa kape ang DJ mga barkada. Lex Remix. Maricar! Ay! Siram! Maricar! Kaya masira muna, pinalay na Maricar ka mo. Maricar! Tumigalim nun! Nana, refrigerator! Ada! Nabuang na gyud ba na. Patyon gyud niya iyang kaugalingon sa pagtulog. Hoy, unsa man ka? Wa ka kadungog sa imong bana diha. Nakadungog man ma. Nanon niya? Hubog na kaayo si Rex. Mura man kag lang anang imong bana. Nabaguhan ka day. Nga permanente man ang maghubog ang buotan nimong bana. Busa lihok ka na na iyang gisugo nimo. Ma, Eh, Pierre! Sabot mo ito? Maricar, ano sa mga? Ha? Ano ang gisugo? ma, mahadlok ko ma. Dili ko gustong mugawas. Masiram! Unsa? O unsa may gusto nimo ha? Mapuno na ang naong nimo sa mga bunog. Makulatahan man kitang Rex day. Ug magpagahi-gahi ka dag-o. Pero ma, Unsa ba? Sige na. ma. Maricar! Tuon na. Oo, oo. Naa na. Hoy! Maricar! Shh! Mata. Eh! Rex, Pagmata. unsa ba? Nahinanok na ko. Bukhon ko na imong mata ron. Ay, mata niya. Ang mata, lagsik. Mata! Lagsik na yun. Ikaw, ha? Sobray ka na. Maricar! Akong buktan. Sakit ayong bunluta. Agay. Ayo! Dugay na kay kang duol ganihan. Dugay kang tubag-tubag ka pa. Ha? Tubag-tubag ka pang mama, ha? Sobra na ka! Oh, Agay. Rex, susto na ko no. Di ko na si mo pagsagpan ako. Reklamo ka! Ha? Sir, sa warti ka, imo kong bana. Well, naan ako ang tanang katungog. Ug Mabuhat ang tanang gusto na akong buhaton nimo. Unsa ba? Ikaw, eh. Shh! Ikaw daw, Maricar. Ayaw tukol sa kong inahan, ha? Hmm? Hmm? Ang api no, bitan mo lamian yun. Ha? Hindi ka gusto malintian yun na kong ganahan na ka. Ha? Ayaw sa tubag-tubagan, samot ka? Ha? Oh, oh Rex, dili na mausap. Buhiin na lang ko. Diyos kayong tukon. Hindi pala di ko kubol-ubol. Ha? Yeah, uy. Kung naguna-una kang mulayas, ayaw og dugaya. Watay ka ron dayon. Di na ko gusto makita ng naong mo ng sabot ka! Nakatulog na si Rex. May pinahinanok na siya. Ug salamat nga mihatag sa pagtugot ng mulayas ko ining baya. Kaya na ko kaya. Di ko na maantos sa inyong pagmaltrato na ko ni Rex. Habi kong pamilya ta mo. Pero gipakasama kong inyong katabang. Ultimo ang inyong pagtanaw na ko. Makipuwag na ko nimo sa dayon. Nagtuo ko nga sa akong pagbalik kapag uha nang ako masaksihan nimo pero misamot man hinuon ang imong kademonyo. Mas may pag-adto na lang ko ni tatay sa bukid. Ug adto man ni Moyo dito, hangtod sa hangtod. Magkalimtan na ita, Rex. Manghipos ako sa akong mga gamit. Ug mugikan ko ron. Balag naglain ang panahon. Kasi maabtan pa na ako ang last trip paingon sa bukid. Magdali ko. May samot mag kalain ang akong pamati, uy. Sige. Gusto magkakang mamatay ko kakusog sa hangin. Mamatay ko ining bagyuha. Hala! Bunukuan! Ug ipalid ang akong payag, puslan man! Kana! Ayaw tagsa-tagsa sa pagguba ang akong payag. Diretso ha! Ug iapil ko sa pagbalin. Kinahuslan man nga walay nagmahal nako. Sige. Isunod ko sa akong asawa. Pati ako bagyo. Ipalit ko hangtod ang ngadto sa akong kamatayon. Dito man yun siyang gustos Maricar. Mao na ma. Wala na siya sa akong pagmata. Pida. Murag tuag ito sa iyang tatay sa bukid. Ay, gaparihas lang yun mo si mong asawa, Rex. Mga gahig o. Unya, ngano di ba nimo apasos bukid, ha? Aron pabalik kung tong bayhana din, he? Harap, sagdi lang ko to siya. Ito yung gusto. Sagdi so. May pagtaga ng kong panahon ng kong trabaho. Kaysa atong amahag anak ma. Uy, ayo. Inahinog imong bisyo. Naunsa ka man in town, eh. Kadalan siya malas kung kinabuhi ma. Unya, unsa o naman lang ning bay? Wa may makapanglimpyo din, he? Oh, kamo na yung duhang daisili ma. Uy, uy, bahala ka oro diha, kakapoy ra. Humanakog atiman ninyo, oy. Inyo ng turno ron. Aw, ang iyo lang ako sa daisili. Ma, today ma. Anhi man hapos Chloe. Chloe? Oh, Chloe. Rex, kinsa naman sabna. O kinsa pa? Bagong chicks. Nga akong gipormahan ko. Kinuo ko ni mo, Rex. Uy, minyo in taon kang dako, dong. Namabay ka lang gihapon. Asawa, may asawa nga niya sa kong tapan, ma. Busa, magpakaulitaw na ako. Rex, binlin taw gamay kaluoy ang imo asawa, uy. Kabaan ba ya taon ka, dong? Ah, ma, nituo ko sa panultihon, way gaba nga magkagaba. Ginoo ko. Pati ko sugat sa bagyo din sa bukid gabi. Ay, dili unta itaw tinuod niya sa kong nauna. Nga ko tatay. Ayo itaw nitugot utang buot. Magdali ko. Uy! Ricky Baker! Ikaw yan! Onoy tasyo, ako ni. Day, day! Bayo ka niya! Day! Si Tatay Noy, kumusta? At tuwa na yun ang mga bahay, day! Ha? Kay ngano, Noy? Unsa nahitabo ni Tatay, ha? Unsa? Eh, napila, napila! Tay! Tay Norme! Kaya pati lawas, oh! Ah! Ginoo ko! Tay Norme! Dili ni tinuod. Tay! Hindi ka nang imo kong ibiyaan! Tay! Awa ka makapaabot na ako! Kinahanglan pa ko ni mo, Tay. Ganong namiya ka man. Tay, masaylo ako. Ang karon lang ko. Tay! Tay, mataba. Sige na ni anak ko. Ayaw kong biyae. Hindi na ko kaya mag-ilusara, Tay. Tay! Ta! Tay! Lisod. Ginawa. Ang babae! Tabak. Hindi ginawa! Tabak. Dali! Nabusog ka ba, Chloe babe? Yes, babe. Salamat. Thank you sa food, Mom. Ay, kung pasalamate, miss. Kay si Seleng nag-andam anang tanan. Um, Well, thank you kayo, dahil silly. Salamat sa food delivery. Kay Mora Joy madali. Una ko'y panang sa pagluto, kuya, oy, kapoy ra. Excuse me, muna lang ko sa kwarto, ma. Tabi una ninyo. Ah, today ma. Ah, gikan ka ron. Ano na tipo na to og puyo si Chloe? Unsa? Rex, tapuang ka na ba? Ma, sa ba? Sabta lang sa good. Wala sa ilaing kapaingnan. Gipahunon na ko siya abang sa iyang apartment. O total, magrelasyon maming duha. Kargo ko na siya. Ako na siyang responsibilidad. O niya, kisa mag-abang pa siya, mag-abang pa bigla yung bahay, adin na lang sa ato. Total, dako man nga atong bahay. Unya, ang imo. Asawa? Noel, gipasabot na ko ni Rex sa tanan, ma'am. Og, okay raman ako ba kung mobalik siya dinhi? Welcome ra siya. Basta bang importante, tumanon lang ni Rex ang ihang promise nako. Dili ba, babe? Of course, babe, of course. Anto ka balak is marikar. Dahil lagi itong balik pa din, gikan ka ron. Ikaw na ang rayna ng bayan. Oh, thank you, babe. Ginoo. Tay Normer! Tay, asa naman ka? Maluoy ka, pakita na ko. Ayaw kong biyahe. Hatagi kong timailan nga buhi ka. Pakita na ko. Padungga ko sa imong tingog utang buot. Tay! Tay Normer! Ikaw ba rin akong nabati? Ang misangpit akong anak. Ikaw ba, Tay? Utang buot, Tay Normer. Tubag ako. Ikaw ba ang misangpit na ako? Buhi ka, Tay, di ba? Buhi ka! Bisita ako, anak. Ayaw kong kalimti. Bisita ako. Tay, Magpaabot ko sa imong pagbisita na. Day Maricar. Anak. Salamat. Tay! Tay Normer, asa ka paingon? Ayaw ko biyae! Tay Normer! Hey, Chloe, wake up, oy. Morning na. Eh, eh, layo ang makaw. May mo ba sili? Katugon pa kay ko. Ay, okay. Balik lang katog. Sorry. Ha? Madam, sorry. Dili man ako makabalik inig tuog ron. Ay. Sige na, magawas ako. Mag-ilis lang ako kadali. Okay, Day. Sensya na. Pita kinimbayhana. Ay, perting malditahan. Sus! Kung di pa lang tungod ni kuya ay, sa dako na kong utang niya, di ko mag-antos og silbi aning bruha. Mura ba siya asawa? Di ra ba gyud kirida ra ba gyud unya attitude pa? Ay, kamakalago. Kalami naman lang yung bugnoon. Kimingaw na nung kung Maricarda, may pato siya. O kang reklamo. Kining usa, mo pa'y magpasilbi. Mo pa'y arte kayo. Gisilbihan na kani. Kalami namang yung larutan sa tanan niyang buhok. Day, Chloe, magpaabot minimos mamas kusina, ha? Sige, Day. See you. Naka pa din diha? Yung napaabot ako sa komidor. Ka, uy. Ug mo magkay gusto ninyo nga mamahaw ko hala, ang dami na yung ko. Ha? Maotay mo dire, mamukaw mo sayo sa katugon pang tao. Ah! Wisit ko sayo ini mga sakop sa akong laki, uy. Ah! Kawas ako. Pamahaw na, Day, Chloe. Lami ba yan ang among giandam, Day? Unyag lami. Nagtuo mo malipay ko? Di, Chloe, hinahinay lang sa pagtubag, uy. Si mama to na. Mama na mong Kuya Rex. Oh, hamdig mama. Hamdig mama ninyo. Mama ni Rex, nga naman di ay. Dili na ko makatubag sa gusto na kong itubag niya. Sili, okay ra. Ah, Sige, kamo na lang una din he. Uban ni si Chloe, Silly. Nakapamainit na masab ko. Mamubuon ako sa mga tanom sa hardin. Excuse me. Ah, sige na, day. Kaon na, day, Chloe. Kay ni naman bitaw ko atubangan sa pagkaon. Sige, gyapon ka pangagda. Sige, pasensya na. Ah, excuse na. Mag-CR lang. Oh. Hasta ka, Sili. Dili sa ka mamahaw. Awon sa ko ni. Sayo kay mong namukaw nako. Unya inyo na kung biyaan din sa lamisa. Kamango may batasan ninyo. Mag-CR man ko. Mubalik ra ko dayon. Ay, bisa na! Kung mao man din inyo style din he, may pagmupahawa ko din he. Chloe, wa man ka na mo unsa, ah, uy. Sawa! Pulos mo mga bastos din he. Gapariyas lang mong inahan og anak. Giagda ko ninyo, papamahawon ko ninyo. Nya ang ending na inyo lang din kung biyaan din he. Usap din ang inyo. Pagpakaroningan. Chloe, Mupahawa ko din eh, oy. Sultihin niya si Rex, ha? Nga dili ko apas-apason, ha? Nga pasagda na lang ko. Kawa ko makagusto sa mga batasan niyo ining baya. Pulos mo mga plastic! Ha? Chloe, babe. Maktal sa kalma lang. Sabak ka, uy. Nagdrama-drama man kuno ka, ganyan buntag. Ingon ano din mo dinis inyo? Ha? Isig pahaba ay? Wa man sila magpahaba nako. Pasensya na, nga napanan kog pauli gikas business trip. Pero ang ako lang unta ba? For me, ikaw, ug kanang imong batasan ba? Unsay gusto nimong mahitabo ron, ha? Palayason ko nimo? Pues no problem. Kaniyo ta kay manghipos ko. Ha? Kanugod ba sa akong mga buta nga maay na kayong pagkapahimutang unya palayason ra di ay tungod lang sa pahaba sa mother and daughter. Babe, babe, babe. Gusto mo, Pohapon, ba? Sabak ka, uy. Sibog ba? Hikap diha. Siya, iwa mo kumingong palayason, tika. Pasensyahin lang ko sila sa mama. Oh, ikaw siguro makapasensya ka. Pero ako ay never ha, never. Dugay ra ba ko napailob ang ilahang batasan ha? Nagtuo ka ko makamatikod nga nagplinastik ra na sila nako? Ha? Kumo kay ako'y imong gipili ni adjust sila. Pero I know nga sa sinugdanan pa lang wa na sila'y gusto nako. Ha? Ako pa'y ilang kunhon. Pwes, nagplinastik ra pud ko nila. Oh yes, mupahawa na ko dinhi. Gignan ko na bitaw sila ganina. Chloe, Chloe, babe, kalma lang ba? Calm down. Sabak ka. May mo ang imo unang paminawon, ha? Imo unang pugna ng imong batasan? O kaya no, parehason ko nimo sa imong asawa nga imong dapatan? Oh, sige suwayi kay na. I'm warning you, Rex. Ganun buhaton ko man, ha? Ah? Gipuli ko di kang marikar. Ako gimingaw ka na natong asawa nimong bogo. Anala, pagitaa. Ug balik dinhi. Kay mo scared naman ko ba? Sa, di ka naman lang pasulti o patambag dago, ha, Chloe? Naglagot ko, ha? Gamay na lang yun, gamay na lang. Hoy! Ayaw kong tasi-tasi ng tihok nimo ha? Ug ayaw kong hagita niya ng tono nimo naglagot ka. Kanang tuo ka nahadlok ko nimo? Oy! Hoy! Buwag kon buwag oy! Gusto na, ha? Igo na taon! Ayaw kong pugsa nga makadapat ni mo, Chloe! Oh, so, dapatan yun ko nimo, ha? Mudapat ka na yun ay nako. Oh, sige, sige, sagpa ako. Sagpa na yun, sagpa na yun. Oh, oh. Ay! Oh! Nagisagpa yun ay ko nimo. Gisagpa na ko nimo kanimala ka. Dili ni mahimo. Ipabarangay ka. Magatubang ay tas barangay. Naglain oroy ni akong gibati ron ma. Mura magwa ko kasabot oy. Mura pag dunay dili maayong balita. Ay da, huna-huna ra na nimo sili oy. Dili ni huna-huna lang ma. Gipangulbaan gid ko. Mibati ko kahadlok. Mura gyud dunay dili maayong mahitabo ma. Aw, basig gikalag ka ng marikar. Mama sad oy. Iskot anang tao nga wa na dinhi. Wa kita mahibaw na unsa na tong babayhana day. Nasakit ba ka to o patay na? Hinungdan nga wa na makabalik diris bay. Gusto di ka mobalik pa diris ato si Marie Karma? Aw, wa man ko maghuna-huna nga mobalik pa kay ato ba itong gidaog-daog bayhana dinhi. Pero da, sa duha no, ni Maricar ug ni Chloe, pulos gyud sila di malas day. Pulos way hinungdan nga mga umagad. Ma, may nanutok. Idi ablihi. Basig ang imo na ng kuya. Hubog na sab tingali na. Kinsa nang nanuktok oy? Ablihi na. Wa man na kang kahi. Kadugay bang nakaablis pultahan oy? Ablihi, oy! Wa man na trangkahe! Ako na lang, maoy. Bahala na. Sige na. Paway na dito sa imong kwarto. Kinsa ka? Salamat sa inyong pagpadayon nako. Masilya, Ate Sally. Oh, ikaw? Ate, Ikaw ba kini Maricar? wa ka pa malipay nga ni ako. Nga nabalik ako. Ha? Ni ako. May bisita. Papatay ka na. Dili ba? Patay na ka? Gusto kong makita si Mama, Ate Sally. Niya ba siya? Kumusta siya? Kuno sa ka nagapatay. Balik sa imong gigikanan. Balik sa imong gigikanan kanahan. Papatay ka na. Papatay ka na. Papatay ka na. Tubag ako, Ate Sally. Kumusta ang inahan sa akong pinanggang pana nga si Rex? Naghandong papaghihapon ako. Patay ka na. Papawa. Unsa pa may magibalikan din ha? Kamo. Kami? O, kamo. Labi na ikaw, Ate Sally. Siya gito. Oh, kumasayop. Siya jud lagi. Oh, wag ito masayop. Siya, naunsa man yung babayana? Ganina na ba ni siya diha sa sala? Sige, paso-paso. Sige, yaw-yaw. At tuon ko gani, be. Siya gyud. Siya gyud. Oh, kumasayop. Siya gyud lagi. Siya gyud. Ako ba ang ipasabot ni mo, Sally? Ah! Ayaw! Bawa! Ayaw pagdoon ako! Bawa! Naunsa man to siya? Wa ka to siya malisui sa maayong pangisip? Ay, naunsa naman tao ni mga tao ining bayaw eh. Ay, may pagmulakaw. Nga, magmadlaw ah. Doon ti ka sa bukid. Ano na balik din sa bahay? Oh. Ah. Saguti pa sa buta to. Una-huna ko ra ang tanan. Oh, eh. Kalit nga may uwang ang iro. Pero nga nung, murag lain man paminawon ang uwang sa iro sa gawas. Murag may nakitang kining dautan espiritu. No, di ko matuon ini. Dili. Oh, lo, bugnaw ang hangin nga kalit na miagi sa akong tungod. Oh, ah, ah, ay, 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 akong sabok ha. Kung ikaw si Maricar, ay, kamala ka. Ug mga adlaw, adto ti ka sa bukid. Ug ibalik ko ikaw din eh. Hunungi na, hunungi ko, hunungi ko. Hunungi ko na ng paghamok mo na ako, Maricar. Gusto na, igo na! Gusto lagi! Hunungin ako! Hunungin ko sa paghamok mo na ako, Maricar! Maluwi ka! Gusto na! Igo na! Hi! Rex, Tudloi ko sa daan. Nga akong subayon paingon sa inyo sa bukid. Haba, Maricar. Unsa to? Maricar? Oh, hoy! Oh. Hoy, kanahan, asa ka? Oh, Balik diri, Rex! Oh, di Maricar. O bisita ko nimo. Ninyo ni tatay nimo, Lorna. Bisita ko mo. Unsa man to siya? Ato ko mo. Bisita ko mo. Wisit ay. Bisita ko nimo, Maricar. Pwede ko pa ng balingas animal. Hoy! Rex, si Chloe ko! Dili ko si Maricar! Patay naman ka itong imong asawa! Ano naghisgot pa man kaniya? Sa'yo ba nimo nagpabangbuang, Rex, oy? Balik oy dire! Balik dire, animal! Oo, lagi. Ako isa, di. Dili ko ikaw pakiason. Bisita ko. Bisita ko. Ay ko kasula. Utang buot, ay ko kasula. Hatagi kalinaw ang akong kamatayon. Maluoy ka. Oo. Oo. Dili ko na ikaw ang tugahon. Tagang digag kalinaw. Oh, kabugnaw. DJ Lax Ikaw- Remix. Ayaw kong tugawa. Mapawaya ko dahil Maricar. Ayaw kong hamuka. Matagan di ka sa kalinaw nga imong gipangayo. Ug atake usab akong kalinaw. Papahuwaya ko. Putol ko ang imong pagbisita. Salamat. Salamat nga imong gituman ang akong hangyo. Salamat, Maricar. Magapadayon ka na sa imong panaw. Kaloy? Hi, Chloe. Kumusta? Dayon. Si Rex ba imong tuyo? Nay, tuas kwarto ay, may pahuway. No. Mura man itong nagluya. No, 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 no. Ha? Dili siya ang akong tuyo. May mo bang manlikod na ta? Ah, sure. Dali, sud. Unsa? Manguyab ka nako, Kaloy? Yes. Angay kagani unta nga magpasalamat na ako, Chloe, kay gipanguyaban pa ta ka. Unsa? Hoy, pagtarong ha? Unsa man nanginsulto ka ba nako? Oh, wa man. Ang ako ba, angay ka malipay. Kay andam ko sa pagsaw nimo. Nahibaw man ko nga, wala ka matagbaw sa inyong palag-uban sa akong amigo. Kay, masakit to na ba si Bayrex? Hoy, Kaloy. Wa ka rin pangilugi, no? Oh, ano man, masakit to siya. Ang ako, kuan pa, kondisyon Hinam ay! Bagga ras kay Ano, naong da. Basig nalimot ka. Ni akas kaugalingong Pinoy-anan sa akong banabana. Aw, ako malimot, ako malimot. Nahibaw ko niya na, I know, I know. Ha? I know, I know. Pero, gihatagan kong pagtugot sa iyang igsuon. Si Silly, nga uyabon ta ka. Unsa? Unsa to gisulti nimo? Mag-ana ta, uyab. Mali tinuod. Ay, ba nimo tamparuson ay? Ay, kinsa sa, sa di pa ka mutang paros. Paminaw, ha? May blessing gikan sa igsuon ug inahan ang pagpanguyab ko nimo. Kay lagi, dakong masakiton si Rex. Mao ba? Hoy, Sally! Iye. Gawas ra ko diha! Unsa ni binuha nga ha? Sally! Ayaw dungagi og problema ning among panimay, Chloe. Daghan na kay mig problema. Kung gipul-an na kag atiman ni Rex, hala palayo niya. Og pagkuyog ining tawana, parihas mong batasan di makaog iro. Ay, Mrs. Mrs. Tarungan lang nahiwi ni mong baba, ha? O, unsa? Kanang imong inistoryahan, tarungan ko nun na. Hinay-hinay. Ha? Kay bisag niab ako sa inyo, o gihatagan sab ko nimo og pagtugot sa akong tuyo ni Chloe din eh. Apan dili ko magpanuko og tubag nimo bisag kinsa ka pa. Ma, Intindes? si Sally ang gusto kong mutubag nako og dili ikaw. Apan kay ni ano magyud ka? Okay, sige. Tubagang ako pangutana. Unsa man ang giingon ni Kaloy? Nga may pagtugot siya gikan nimo og ni Sally aron panguyaban ko. Nakabuang na mo? Og ikaw Kaloy? Wa ka kuyapi ani mo ang gipanulti? Chloe, be wise. Nahibaw kong BRT ka. Si PRT, Bright. upa man na mahuman. Bright. Pastilan ako pa. Kung ako pa ikaw, no? Ha? Ako ang imong pilion. Kaysa dili na mapuslan nimong bana. Uy! Kaloy! Oh. Traitor ka! RX. Rex. Giila tapang ka nga akong suod nga higala. Pero muunay ra daay ka na akong animal ka. Ayaw pagtuo nga kumo kay masakiton ko. Magduduha ko sa pagpatay nimo. Dili ko panukos pagpatay mo suod ning akong kaugalingon. Kung dili nimo bakwion ang tanan nimo gipanulti. Patyon ta ka! Rex. Rex! Ako yung kanang buhaton. Ingna ko niyong bakakon. Pre, pre, pre. RX, RX. Si Rex. Relax. Rex. Ay kung tawag pre. Ay kung tawag traidor ka. Ah, kiring, Rex. Basig nalimot ka. Basig nalimot ka kung sinatabang ko nimo, ha? Kanaog. Limot ka? Kanaog. Utang buot kanaog. Bisag wa ka na'y umoy, pero tig-a ka lang gihapon. Kanaog. Samtang makapugong pa ko. Ay, ay, ay. Tama. Rex. Ang akong oh. Isakit ang akong oh. Anak. Rex! Flo. Chloe. Tana, magpalayo tayo ng dapita. Uban ako. Nabuang ka na? Sige na. Oh, ang kuno na ko hang gipulan ako ining baya. Gipulan ako sa pag-atiman ni mo Rex. Amon wa sa ko mabuang nang muuban nimo Kaloy. Ah, Rex, pagpakaayo ug ikaw Kaloy, wa ko magkinahanglan nimo oy. Pulos mong duha mga dukirok. Diya na mo. Chloe, huwat ako. Magkuyog ta. Palayo ni dapita. Chloe! Animal. Agay, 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 agay. Ah, wa mo'y utang kabubuton. Mga tampalasan. Agay, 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 agay. Anak. Ah, Rex, dali sa imong kwarto. Moinom tagtambal imong pagdali. Agay, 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 agay. Ah, Mugikan ako. Mayang gabi ing mulakaw. Kaya ron ining gamot na kus bukid. Kadlawon pa. Dili sa iyong bagtason ang naimutangan sa bahay nila ni Maricar. Musa kinalang makagikan ko. Tumanon ko ang yangyo ni Maricar. Kining akong lagaw ron. Wapay klaro ko na maabtan ko ba. Ang maabtan ko pang dakong buhi si Maricar. Pero bahala na. Tumanon ko ang gihangyo ni nga bubisita ko. Bahala nag unsay resulta ining tanan. Kutas naman. Pero nga anong murag wa man ko moirog ning gisubay ni kong bungtod. Imposible. Pero nga naman, gimino ka ako. Una sa ako. Nga nasayop lang ko ining agianan nga akong subay. Padayon sa daan nga imong gisubay, Rex. Uy, nabati ko ang tingog ni Maricar. Maricar, ikaw ba ka nang nabati kong tingog, ha? Napuo na lang kalakang, Rex. Ug makita mo na ako. Ah, oo, sa buti mong ipasabot. Usab ko. Padayon sa paglakaw. Ingon man pagsubay ni ining bungtod. Aron ikauban mo ako. Padayon, Rex. Padayon. Oh, uy. Unsa kaning lugar na? Pagkamingaw. Wa ko ko wa ka ko masayop ining daan nga akong gisubay. Nasaag na basab ko. Padayon lang sa imong paglakaw, Rex. Maricar! Ikaw na ba kana? Ikaw ba kining ikauban ko karon? Dili ba gusto ko nimong makauban? Oh, pero nganong Ayaw nagasula ang imong hunahuna, Rex. kining daan nga akong gisubay? Oh, minteryo kini. Dili ba? Maoy imong gusto nga ikauban ko ug ikasulti. Mao ngayon paghunong sa paglakaw, Rex. Pero mahimo ba? Tubagon na ko nimo. Matubag ang tanan mong pangutana kung ikaatubang na ko nimo. Ayaw paghunong sa paglakaw, Rex. Padayon lang. Padayon. Maricar. Ah, ngano bang dili na lang kong balibad nga di na kong padayon. Ining gihangyo ni Maricar nako. Murag murag tunay buot ipasabot kaning akong lakaw. Maricar! Naibaw ka na. Kung unsa ko kung maunay manuyo. Busa ayaw kong kumidyahe. Ayaw ko himo ang buang. Palihog lang. Tubag ako! Ikapoy na ko. Kaapoy na. Gamayng antos na lang, Rex. Padayon. Ayaw paglimit. Unsa? Maricar. Unsa man? Binuangan ba ko nimo? Duol na lang ta sa nahimutangan sa gusto nimong masaksihan. Oh. Unsa? Padayon niya nang gisubay nimong daan, Rex. Padayon. Padayon, Rex. Padayon. Maricar! Asa ka man paingon? Ayaw kong biyahe! Maricar! Didtong dapita, Rex. Subaya ang maungdan. Ayaw pagdali-dali. Padayon sa unahan. Ah, Ikits ka. Ah, oh, sibot, ipasabot yung tanan. Ah, unsa? Ni ao. Dawata, Rex. Ikaw na sab ang muda ni ini. Oh, uy. Unsa kini? Puting bandera. Magkatabang na nimo aron dili ka masaa. Ug mapalgan mo dayon ang gikahinama nimong makita. Dawata ang bandera sa kahayag. Dawata kay mianam na kabugat ang akong abaga sa pagpas-an ni ining bandera. Sige na. Oh, uy, dili, dili ko mo dawat ana. Dili ko mo pasaan na ng gingon nimong bandera sa kahayag. Maluoy ka. Ayaw ko pa antos sa sabutan nga dili para ako. Kundili, para ra gyud ni nimo, Rex. Pusa dawata. Daw Dili! Ibutang na. Kung naglisod ka alsa, iugbok ka na. Ikaw ang angayang mubuhat ni Ana Rex. Ikaw, iugbok kining bandera sa kahayag diha sa pungtod. Pagdali. Dili. Dili. Dili ko makadawat na. Dili! Maricar! Pasabta ko! Kung unsa kining nahitabo na ko. Unsa man? Ngano man eh? Imo ba kining silot para nako, Maricar? Ah! Gikapuhin ako! Padayon sa imong panaw, Rex. Ah, ingon ka na po lang kalakang. Binuang ning imo. Akong gituman ang imong gimando nako, Maricar. Nga muduaw ko ining inyong bukid. Pero ngano nga, mauman hinuon kini ang nahitabo nako. Patay na ba ko? Ah! Tubag ako! Ma? Ma, kumusta? Unsa na may resulta, ha? Wa ko mahibaw, Sally. Ay, naunsa naman hinuon ni. Nag-abot-abot na mga atong problema ini, uy. Ma, di ta magpagawas paglaom. Maokay lagi ang tanan. Unsa na malay mahitabo sa imong igsuon? Unsa, Sally? Anong di man mububatig kalaway na ko. Unsa ba kini? Unsa ba kini silot, ha? Maricar! Up! Eh, oh. Eh, oh. Rex. Barog. Ayaw amihi ang agianan. Ah, imo kong gipabarog. Kay naunsa man ko. Padayon sa pagsubay sa imong daan. Aron imo makita ang tubag sa imong mga pangutana. Ah, Barog dayon diha. Kinahanglan mo abot ka sa tukmang oras. Aron ka maluwas. Unsa? Aron ko maluwas? Kinaunsa man lagi day ko? Ha? Tubag ako. Kinsa ka man? Nga nakigsulti ron ako. Tubag! Basta padayon, Rex. Barog. Ug padayon sa imong pagdali. Oh. Pasabta lagi ko. Pasabta na ko. Mubarog ko. Oops. Nawa na sab ang maong lalaki. Pero may mga magpakita na kong lalaki o babae. Ang silang klasihas tao. Mupati mo. Kalit lang kahanaw. Oh, oh, mga patay na ka sila. Kung mao, mga kalag na ba sila? Mupadayon ko sa nahan. Ay naman kining lugar nga gusto ni Maricar nga ako maabtan. Hain man! Hindi na kong padayon sa paglakaw. Naging kapoy na ko. Mupahumayon ako. Gusto ka man gyud kang maluwas. Oh, ay, ikaw na sab. Ayaw pa kuno. Oh, oh, gusto kong maluwas. Pero huwag ko makasabot ganong luwason ko man ang akong kaugalingon. Mahibaw-an mo ra ka na kung mopadayon ka lang. Ano mo padayon man ko? Aron ko maluwas. Kaya nga no, sadaan ba ko? Ikaw ra gihapon ang makatubag ni Ana. Ayaw paghuno. Padayon sa imong panaw. Og pangitaa ang kahaya. Unsa? Kaya nga naman? Nga naman? Ayaw pag-usik sa oras. Ayaw pagtinalawan. Sukol. Apan mamatay ko ining kalakiha. Kapoy na kayo. Kay unsa man day ka sa imong pagtuo. Dakong buhi. Oh, ha? Unsa tong imong gingon? Buot ipasabot nga usa na ko kapatay? Padayon, Rex. Ngadto sa kahayag. Padayon. Oh. Ayaw! Ayaw paglakaw! Tubagaw na ako! Tubagaw na ako! Rex. Maricar, ikaw ba ka na? Padayon sa imong panaw. Kung gusto ka pang maluwas. Aha! Nabungol ko ninyo anang pagsige ninyo mando na ko! Nga mo padayon! Aron ko maluwas! Ngano, Maricar? Patay na ba na ko? Ha? Tubag ako! Maluhay ka! Ang tinuod. Patayng buhi ka pa, Rex. Oh, unsa? Busa baroga. Ug padayon sa pagpangita sa kahayag. Aron ka mabuhi. Ayaw pagkinalawan, Rex. Isog ka, dili ba? Ayaw pa da sa gituhuan nimong kamatayon. Naay kahayag nga nagpaabot nimo sa unahan. Basta mo padayon ka lang. Sukol. Ayaw pagkinalawan. Hilom na. Gusto na. Nabungol ko ninyo. Maricar, unsa man kining imong gibuhat nako? Padayon sa imong panaw, Rex. Padayon. Buhi ko! Dili ko patay! Nakasabot ka! Usa ko ka dagong buhi! Ug dili usa ka patay nga imong gingon! Buhi! Nagkaanam, nagkahayag ang palibot. Mubuntag na. Apan, murag yapog. Uway kapaingnan kining dahan nga akong gisubay. Apan padayon kong naglakaw. Kabay, mao may ingon ni Maricar. O niadtong mga kalag nga misugat nako. Nga kinahanglan mo padayon ko. Hantod hikaplagan ko ang kahayag. Usap kining nahitabo nako. Di na ko kaya. Kapoy na gyud kayo. Dili na nako maantos sa kakapoy. Daw sa mabugtuan ako ginawa. Mamatay na ko. Oh, murag mapaong nga akong pananaw. Oh, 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 oh. Ahayin ko. O, sige napita sa minteryo nga akong gisubay. Oh, mga lapida. Ah, ni ako ining mga lapida nga nahimutang suod sa sementeryo. Mauna ba kini ang giingon ni Maricar nga utlanan sa akong panaw? Dinhi ko na ba makita ang kahayag nga akong gipangita aron ko maluwas? Oh, ang pangan niining maong lapida kang Maricar kini. Maricar Santos. Ihag yun kini. Sa ato pa, tinuod yun ay nga patay na siya. Oh, kang Maricar yun kini nga lapida. Kang Maricar yun kini. Asawa ko. Patay ka na gini ay. Maricar. Pasaylo ako sa akong nahimo nimo. Sa mga kasakit nga akong gihatag nimo. Pasaylo ako, asawa ko. Napalgan man tuod ti ka. Apan wa na'y kinabuhi. Wa na'y kapuslanan ng akong pag-ani. Wa na. Oh. Oh. May tapad nga laing lapida sa lapida ni Maricar. Oh. Oh. Ako ka na! Salto pa! Oh. Patay na di ko! Og si Maricar, kaming duha ang niya din eh. Og kunwa ko masayo pa, kanang atbang nga lapida. Kang tatay Normer ka na, ang amahan ni Maricar. Dili, dili ko motuo ini. Pero nganong bibisita ko ning lubnganan nga ni aming tulo. Pulos patay. Katuan ba kini? Tubag ako! Tubag ako! Tangbot! Maricar! Pakitag balik na ko! Tay Normer! Bugtong kamura ang makatubag na ako! Pasaylo ako ninyo! Pasaylo ako! Nagkita man tuod na ninyo! Apan pulos na wa na sa kalibutan sa mga buhi. Salamat, Rex. Imo kong gibisita. Hasta si Tatay Normer. Oh, unsay? Kuyog na ko si Tatay. Ha? Unsa di ay? Dawata ang tanan, Dong Rex. Ug ayaw pagbasol. Gipasaylo ko na ikaw. Oh, Tatay Normer, pasaylo ako. Salamat sa pagduaw. Pasaylo ako, Tay. Day Maricar. Dako ang sahag nga akong nahimo ninyong amahang anak. Ug angay lang nga gipairan ko kini sa kagalingon kong kinabuhi. Gipasaylo ka na namo, Rex. May panahon ka pa. Unsa? Unsay buot nimo ipasabot? Dili ka pa hingpit nga patay. Padayon sa imong panaw. Ug pag binuotan na, bana ko. Oh, unsa? Oh, kahayag! Murag masilaw ko sa kahayag! Padayon, Rex. Hangtod sa sunod ang panagkita, mahal ko. Padayon. Asawa ko! Ayaw ko niyong biyahe! Oh, kahayag! Oh, kahayag yun! Ah, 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 ah! Kuya Rex, pagmata na kuya. Gimingaw na kay minimo. Pila na kaadlaw nga nagsige ra kakikta. Sige na ba, pagmata na. Si mama nagpaabot na ni bahay. Kuya, mahal kay ka na mo. Bisan pa man sa tanan na kinahanglan paghihapon minimo, kuya. Ayaw migbiyae. Pasalo ako sa akong pagminalditan ni mo, kuya. Pero nahibaw kit ka kung unsa ta ka kalab. Maong pagmata na. Kuya Rex. Oh, kuya, miago si Kuya Rex. Miliw kang yan tudlo. Kuya, kuya, nakamata ka na. Doktor! Magtawag kong doktor! Niyari ko. Day Maricar. Tay Normer. Mibalik na gyud ko. Og mibisita ko ninyo. Gidad-an ta pa kas paborito nimo mga buwak. Mahal kong asawa. DJ Lex Remix. Salamat, Day Maricar. Nawa ko nimo pasagdi sa kong panaw. Salamat usab sa labaw makagagahom. Gigyatagan pa ko og laing higayon. Second chance at life. Matod pa nila. Maricar, isaad ko. Gamiton ko kaning ikaduha kong kinabuhi nga gipuhuman ako sa Ginoo ngadto sa maayo. Magbag-o na ko. Dili na ko maghubog-hubog. Dili na ko mauban pa ni Pre Randy o Pre Rani. Nila ni Pre Joel. Magbinuotan ako. Di na ko maghubog-hubog. Magbag-o na ko. Og ampingan ko nga akong kaugalingon. Aron nga mabuhi pa kog dugay in kalibutan na. Dili ko naman ikaw mahimong ikauban, Day Maricar. Apan isaad kong ikaw lang ang akong mahalon. Og mamatay ko nga kauban ka sa akong handurawan. Salamat kininyo, ha. Day Maricar. Tay Normer. Ayo-ayo sa inyong panaw. Hangtod sa sunod na itong panagkita. Adios ninyo. Ang butan na bata, malipay magdulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! Ug dinhi mga bata mga kasama na tapos kung aso ninyo ning simunahon ng ngaruguluhan. Ang bisita dinilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinintanan dalit ka na to sa RMN Drama. Ni tatay mo tuman. Ang putang nga bata.